Usa ka paring Cagayano nakahatag og inspirasyon isip COVID patient survivor. Atong saron ang dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yastek, ang maong Cagayanong pare nga nakadestino karon sa Quezon City ang usa sa mga naka-recover sa COVID-19. Ang istorya sa iyang pagbangon pinaagi na nga report. Siya si Father J. Hector Lituanias, usa ka Cagayanon nga pare ug kasamtangang nagaserbisyo sa mga parokyano sa Quezon City. Ang usa sa mga natakbuyan sa makamatay nga sakit nga COVID-19. Dili klaro kang Father J kung asa niya nakuha ang maong sakit apan miadto kuno siya sa Vietnam ug pag-uli sa Quezon City nakasinati na siya og mga simptomas sa maong sakit. Ug human sa iyang pagpakuha og swab sample dito migawas nga positibo siya sa coronavirus disease 2019. Gilayon siyang gi-isolate ug na-admit sa ospital. And then, nag-fever na pugkog utro. Nawala ang akong panglasa sa pagkaon. And then, I experienced weakening of the limbs, no? Arms and legs. Pero dili sa dugay. Even ang fever, overnight lang. Apan sunod lamang sa 8 ka adlaw sukad na ospital, inubanan sa hugot nga pag-ampo ug pagsalig sa Ginoo, nagnegatibo siya sa maong sakit ug gideklarang recovered COVID-19 patient. Unya, kung naa namang galing ka ng COVID-19, it's not the end of the world. Not the end of the world. Know that our God is a faithful God and He will really keep His covenant with us. He has done that in many times to many people. Karon, nakabalik na siya sa kumbento ug gipailawom sa strict room quarantine. Mensahe niya sa mga nagkasakit og COVID-19 nga dili mawad-an og paglaom, inay mas muduol og musalig kanunay sa Ginoo aron bisan unsa man ang kalisod sa kinabuhi, walay imposible sa pagbuot sa atong labawng makagagahom. Hinaut karon ni Father J nga mahimong inspirasyon ang iyang istorya labi na sa mga natakdan sa COVID-19. Pagampo sab niya og natong tanan nga matagaan sila og igong kusog aron makalingkawas sila sa maong sakit. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez.